Sumay gihapon na nining monitoring batok sa coronavirus ang Mandawi City Health Office mihatag og checklist sa mga unsay bantayanan o sintomas sa mga pasyente. Nanawagan silang kooperasyon sa tanan na kabahin nini. Ang report ni Nico Cirino. Kini ang decision tool kabahin sa novel coronavirus assessment gikan sa Department of Health. Ang Mandawi City Health Office mihatag na og kopya niini sa mga medical officers sa City Health ug sa mga hospital doctors. Kung may pasyente, tan-awon ang mga musunod nga criteria o sukaranan, fever o temperatura nga mulabaw gani sa 38 degrees Celsius, dayon respiratory infection, ubo o sipon. Tan-awon sab kung doon na ba'y travel history, gikan ba may biyahe o nagpuyo sa Wuhan City sa nasod sa China. O katapusan, history sa exposure kung doon na ba'y direct contact sa nataptan sa virus o nagtrabaho kini sa usa ka healthcare facility nga may na-report nga kaso. Nakalista na ang mga laka nga buhaton sa mga doktor kung doon na may magpositibo subay sa maong mga sukaranan. Positive kung naang upat na nag-fever, inya kanang ikadua cough and colds, nya ikatulo travel, nya ikaupat nagbantay o tunay pasyenteng positive for the virus, refer gid na dayon, admission dayon. Naglaraw ang City Health, palapdan pa ang ilang information drive sa kabarangayan aron kalikayan nga matakbuyan sa sakit. Tambag nila sa mga makasinati sa sintomas ug binasi usab sa maong criteria, magpa-check up dayon sa mga health center o ospital. Be vigilant inya ang ato ani information campaign gyud katong proper personal hygiene, kanang washing of hands, avoid kanang crowded rooms or kanang daghang tawo. Bago lang ta nagsinulog, munay bantayan. Uban ni Clans Gabutin, Nico Cirino, Balitang Bisdak.